Maayong hapon, kini ang Sugbo News Live. 170 ka mga aplikante ang hired on the spot sa gipahigayon nga local ug overseas job fair sa Kapitolyo. Ang mga employers sa local companies ug mga recruitment agencies gitapok ni Governor Pam Bariccuatro alang sa usa ka one-stop shop nga hiring og mga trabahante. Si Ria Manila sa report. Niadtong Sabado ug Domingo, ang Kapitolyo gidagsa sa libuan ka mga aplikante nga nangita og trabaho sa local ug abroad. Kapin 60 ka mga pribadong kumpanya ug recruitment agencies ang niapil sa gipahigayon nga local ug overseas job fair. Gihimo ni Governor Pam Bariccuatro ang pagpahigayon sa local ug overseas job fair aron sa na lang sa mga Sugboanon ang pag-apply og trabaho. Gusto sa gobernador nga mapalambo ang estado sa pagpuyo sa mga Sugboanon pinaagi sa paghatag og trabaho aron adunay insakto nga income. Sa local ug overseas job fair, on the spot nga nadawat sa ilang gi-applyan nga trabaho ang 170 ka mga aplikante. For Bob, thank you for giving the chance and the opportunity to have our job fair in Capitol. And thank you kay Gov Pam sa opportunity nga iyang gikuan sa amo. Thank you. Ang regular nga pagpahigayon sa local ug overseas job fair gitun-an karon sa Special Projects and Priority Initiatives ug Public Employment Services Office aron magpadayon ang paghatag og oportunidad sa mga Sugboanon nga gustong makatrabaho. Ang amo pag ganoon na good kay base sa gistory ni Gopam, it should be very clear to the people na ang Cebu province is really a province of opportunity and wealth. Kailangan lang makabalo ang mga tao kung may available na trabaho sa Cebu. Diba? So, kay gibutang man ito ang job fair diri, mas klaro karon nga mas daghan yung kay opportunities diri sa probinsya. And it's one thing of, that we want to see also, asa pa pwede makasulod ang Kapitolyo para matabangan ng mga Cebuanos o prepare sila for job opportunities locally and internationally. Iklaro na mo sa tanang Cebuano nga kaning aktibidad dili ni karon lang kutob every quarter of the year, the next few years, magsigon siya balik-balik para iklaro sa inyo dahil may opportunity sa Cebu. So garang mo narbaho, be sure to connect with us online via our Facebook page, the website, and of course, you can visit the Cebu Provincial Peso. Kay as soon as you visit the Cebu Provincial Peso, pwede mo na mo i-pairs available ng mga jobs internationally or locally. Gawas sa job fair, aduna usay mga serbisyo sa mga national government agencies alang sa mga nakinahanglan og dokumento sama sa NBI, PSA, SSS ug Pag-ibig. Ang Cebu People's Action Center ni Governor Pam Bariccuatro nagdalit usab og libre nga lugaw aron dili magutman ang mga aplikante. Balita nga may labot ang Sugbo, Ria Manila, Sugbo News. Atangi ang uban pang mga kasayuran o balita. May labot ang Sugbo. Dinhilang sa Sugbo News page. Sugboanon, manginlabot kita. Magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Sa ngalan ni Moncheng Oxtero, ako si Yani Almonia. Maayong hapon.